Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Usa ka tell-all ang gipahigayon sa magdaayong Sara ug Curly Discaya sa hearing nga gipatawag sa Independent Commission on Infrastructure. Base kini sa ilang affidavit nga naglangkob sa impormasyon kabahin sa kwarta, mga transaksyon ug destinasyon sa pondo. Sumala silang abogado, wala na sila gitago human masulayan ang ilang balay ug pagpangbato atol sa usa ka rally ni atong miaging mga adlaw. Wala pa matuki kung magpauli ba og assets ang magtiayon sama sa pagbalik ni Bryce Hernandez sa iyang mga sakyanan. Sa pagkakaron, naka-freeze ang ilang assets hinungdan sa kalisod sa ilang paglihok. Nakadawat usab sila og hulga sa ilang kinabuhi ug nagpasalamat nga gitugutan sila sa Department of Justice nga mapasakop sa Witness Protection Program. Matod sa ICI Executive Director nga si Brian Hosaka, wala pa mahuman ng hearing, busa ipatawag pag-usab ang magtiayon sa sunod semana. Usa-usab sa kasabutan ang gipirmahan tali sa ICI ug Anti-Money Laundering Council uban sa Bangko Sentral ng Pilipinas, Security and Exchange Commission ug Insurance Commission. Ang tumong niini mao ang mas paspas nga information sharing aron dali nga ma-verify ang testimonya sa mga resource persons. Nakikpulong usab ang ICI sa Bureau of Internal Revenue aron hisgutan ang kakulang sa ginabayarang buwis sa mga sangkot sa anomalya. Sa investigasyon, may usa ka kumpanya nga nadiskubrihan og bilyon piso nga tax deficiency sa usa pa lang ka taxable year. Sa sunod semana, posible na nga masumite og BIR og tax evasion case apan giila nga giampingan nila nga dili kulang ang ebidensyang ipresentar. Kini sa lamang atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa iban pa mga balita ug update. Amping tang tanan.